So mga guys, part 2 na ni sa atong video mga guys, no, fiesta diri sa Lubok karon nga adlaw mga guys. Again mga guys, happy fiesta Lubok. Shout out day ko ni Ken mga guys. Sa iyahang back ride. Moambog dito sa lungsod mga guys kay magkuha sa akong pagumangkon. Wala man gud ni siya kasabay sa iyang papa kay nagskwela pa man ni siya mga guys. Bili ako aning bata mga guys kay wala gi siya ni absent. Pareha sa uban ba nga antidispiras pa ni absent na. Kay kuno lagi nag-ihaw sila og baboy. Shout out po ko ani nila mga guys. Taga Alegria gid mo kung nakaila mo ani nila mga guys. Shout out po ko ni ate mga guys nga nagihap na sa iyang sinsilyo. Karon pa man ko kita niya siguro na mista to diri ba. Sige lang padayon lang ta sa atong biyahe mga guys padung dito sa lungsod. Hinay lang ta sa biyahe mga guys kay busog biya ta simbag ko madisgrasya. Kaila mo ani niya mga guys. Shout out ko niya mga guys. Unya shout out po ko ning duha ka gwapa mga guys. Okay mga guys, ni text na ang akong pagumangkon nga naa na daw siya dapit sa simbahan. Ayo kay niabot siya dayon mga guys. Para makabalik ra pud mi dayon mga guys. Sa wakas nakita na gid ako pagumangkon mga guys. Unya kay nakuha naman ako pagumangkon mga guys. Naglakaw na mi padulong sa balay. Diha pud aning amo ang dalan. Oy, grabe kasag. Wala man gud ni siya nahinluan mga guys kay busy. Tungod sa kadaghan sa gihuna-huna ba mga guys. Pero sige lang wala naman pud siguro iba na akong dire. Grabe na nga mga guys, mura og si Coco Martin. Bitaw guys, joke lang. Hapit na mi moabot sa balay mga guys. Paambog na di ay mi mga guys padung sa among balay. Mao ni ang among balay mga guys. Karaada kaayo ni siya mga guys. Oy mga guys, makita ninyo natangtang na ang atop mga guys. Sukad na siya pag bagyong Odette mga guys. Andumaan na ni bagyong Odette mga guys ba unya pag abot na ko diri sa balay mga guys. Naa di ay koy bisita si Don Emilio og taga Gindulman mga guys. Shout out ko ani nila tanan mga guys. Maayo kay ni bisita sila diri sa balay mga guys. Kay kung wala pa mingawa sa among pista gyud. Kuman nila mga guys ni dong ko sa silingan kani saad laba ko nga mudong didto. Okay mga guys, di anak ko diri sa balay sa kumpare. Na may kay ngisi sa animal ay kay nakakaon og adobong kabaw. Wala man gud adobong kabaw sa balay mga guys. Mao tong lipay kay ko kay naay adobong kabaw diri mga guys. Grabe basta mga guys, kaon gyud kog taman mga guys. Kami gyud sa kabaw. Oy, salamat day ko ni Mads Carol og ni Prepol mga guys. Pag-invite nila nako nga mukaon diri. Human ako og kaon mga guys. Syempre diretso dayon sa kanta-kanta mga guys. Dili ra kay kanta, sayaw pod mga guys. Iyay hili siguro ni akong gikaon na ning adobong kabaw ba. Shout out ko ni Prepol, grabe kay makadala og sayaw mga guys. Ay, syempre di po ko palupig mga guys kay dancer bi ako sa una po. Membro bi ako sa XB Jinsa, naundang lang ko kay nalisa akong tiil. Biha kaayo og stepping si Prepol oy. Okay, dawat na ngayon sa tarong bundok. Kita sa Rudy Lilisco. Dawat tayo sa mga guys, di anak ko sa isa ka balay mga guys sa among silingan. Shout out ko ni Kuya Eric ug Ate Judy mga guys. Daghang salamat sa inyo pag-invite. Unya mga guys, kalubaton na akong cellphone diri ra tama na akong video. Daghang salamat sa pagtan-aw sa akong video mga guys. Bye-bye.